na init kayo. Di tagsabot. Init na uwan. Paiwek kwarta, dungagan pa. Sus, pwede pa ika. Sige, tambay na mo ang lugar nga. Lokop lang ni puros na iskinaha ang lagunaha. Pag ito kita kung sa purma ron sa piso kung tag 20 nga giingon lang bago. Taya ning wea. Sa kay mahato na wala nga para makakita ko atong mga pagko nga kwarta ilang gingon sakit purma na ron. Apil mo kaya na kumbrag 38 midyan na siguro katuig wa na magawa tilaw kung sa purmas kwarta ba nagikapalit og tuba ni arap kita tuba ni Mang Tomas terus man Tomas ni pinakapag-itang ng gite gid sa among barangay kat dito pikas luyo aning buntura ting ni arap kita wa nagikapalit sakto ani matila himo ni wa may na priso sa usar kay gayon. Katong akong gitiman-an sa una nga natipa karon turo na ron. Kwarta pila kay halino na dano. Sakto. Sa luyo aning barangay. Pikasityo. Tuam to dito nagtugoyan. At tuon ko to. Wa nay laing paagi para makakita tag bag-ong tag 20. Dako gining halin. Tubo na gyud. Atay dalian ang tubo ning kabawa. Yaaging buwan gamay pa mo kini. Sakto jud sila og da. Sakto sa kayo pag magabalikan ako swerte kayo. Uy, kada ko salin ani. Uy. Patay tayo. Nang si ukoy. Di ba ka natagiya? Tilan tayo ninga. Ari man tag-iya. Bro, tag-iya na. Anong kakuy-ukoy? Sana? Mas maayo ani ako na yung panidaan. Basing kawatan sa ni. Maunahan ko. Maniit ako. Kaya og tag-iya ni. How safety pa ko. Ito pa unahan. Padulan. Apa-apa. Kay dakmo na yun. Turo na pagkamilyon. Kitaan gina ko kino ani ron og unsay porma sa una na nampiling mo to bisig karon nag-ana na. Hindi soy na kay nag-usab ng panahon. Guwapo kay karon kabawa ka. Aquino Marcos. Nagkuyog ang tanan. Ay kaukoy-ukoy dito. Tilan. Murag maunahan na siguro ko ani buda na ko murag kawatan sige nida. Basta ayan, duos ka bang duon. Basta mubadbad kabaw. Patay. Na badbad na gyud. Maunahan ako ani skut sa kabuan ako aning sige. Ari diri. Unahan ko ani di magsilbi ni. Hoy! Ari baw. Ano man? Ay, badbad pise. Ikaw sa diya? Di noon kanang di ba ano Di, madre ka berat diya. kay. Uy, ako'y nakauna na. Sa ito yung kanap. Pila na kakabuhan aning nag saan? Uy, usa ka buwan na biyo kuha na sige. Tanaw-tanaw ni. Kaminos ana imuhang isaat usa ka buwan. Ako usa ka tuig. Ug kapin. Ay sus, nakatuig bisig karon pa jud ka. Karon nga dugay na kay kuha ni. Sama sa dika. Kawatan sa dika. Alain sa kay di. Di jud ako'y tag-iya na Ako gyud. ka unani ay pag nginana. Iyaw lagi nagtangtanga lagi. Isa silbi mo. Ako'y nakauna ni. Mapaywa ko'y parta niya. Imo pag ko'y nanaon. Ako'y nakauna ni bay. Ayaw pag nginana bay. Pagnitan imo bay. Abala ka. Tuig ni kong kapin na ni bay. Tuig kapin. Ala ka di ay. Bay. Ayaw bay. Ako'y nakauna ni bay. Ako'y nakauna ni. Maluoy ka bay. Pangilog.
Ayaw, bay. Ako lagi nakauna ni bay. Bahala ka. Kinakauna day ha. Kinakauna. Lugay na kay ko na nakabawa bay. Bato ni ko kwarta. Wala ko kakita niya kino. Bay. Bahala ka. Ano ni bay? Ikaw din nakauna bay. Ano? Bay. Nakauna bay ha. Ikaw Bay. nakauna bay. Ayaw, bay. Oh. Bahala ka bay. Mag ikay masagpas tag iya. Bahala ka diyan. No. Bay na ba?